Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabatid ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV, ingon man sa Facebook page ang programang magatud sa espirituhanong pagtuo. Mga langitnong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Many nights we've prayed with no proof anyone could hear. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Og maayong pagpaminaw kanatong tanan sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kininosab ang usa ka taknang tulumanon ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsoon Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, moy usa nga makig-uban kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa tibok nga kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, amo usab nga padayon ang pagpaabot diha kaninyo. Mga kamatuoran nga pulos lamang mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o referensya nga among pagagamiton kana dili aron sa pagsupak sa Biblia. O kini nga atong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi nining maong sibihan sa RPN DXKO Teleradio Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang taknas gaponon matag adlaw Domingo. Live kita sa Facebook usab mga kaigsunan og makita usab kita sa Parasat Cable TV sa TV5. Og masudong usab ninyo kami sa YouTube ang programa nga mga langitong lamdag sa kinabuhi. Og aduna na kitay 23 ka mga radio station nga mabati ang programa sa PBCM nga mga langitong lamdag sa kinabuhi. Dinhi sa Cebu City, Toledo City og dinhi sa Butong, Pinamungan, Cebu aduna kitay programa. Dinhi sa Surigao City, dinis Butuan City o dinis Bayugan City, aduna kitay programa. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinis Valencia City, Malaybalay City, o ingon man dinis sa Manolo Fortich Bukidnon aduna kitay programa. Dinhi usab sa Iligan City, dinis Pagadian City, dinhi usab sa Dipolog City duha ka sibihan, ang DXDR Dipolog ug ang DXKD, RP DXKD Dipolog. Ingon man dinhi sa Calamba, Misamis Occidental. Og dinis Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa DXRU Radio Ultra Cagayan de Oro City. Alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas gibuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi usab sa Kaboses Power Radio. Dinis Villanueva, Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo. Dinhi usab sa Kaboses or Bay Radio. Waikurat FM, dinis Balingasag, Misamis Oriental. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Kumusta sa mga PBCM Women's Group? Ubos sa pagdumala sa Presidente, Madam Gaga Eugenio. Og dinis sa Hingog City, sa Real Beat Radio. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon matag adlaw Domingo. Og kumusta sa tanan nga nagsunod? Labinas mga kaubang ministro dinis sa Cebu City nila ni Brother Samuel Montemayor, Brother Bobot Panta, Brother Johan de la Torre, Brother Dennis Gonzales, Brother Edward Las Funyas, og sa chapter president Brother Chief Filo Sibilia og simong pamilya na nagapatalingog usab. Dinhi sa Monteserte, Carmen Bohol, mga Divino family nagapaminaw. Atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos, ingon man Engineer Jen Dayan Factoranan Mangalos nagapaminaw, uban sa mga ginikanan Brother Froilan Angina Factoranan Mangalos nagapatalingog. At igsoon din sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Kila og sa imong pamilya may pagpaminaw. Atong higala, Brother Richard Sandigan dinis Mlanang Upol, Misamis Oriental, maayo sa nga pagpaminaw kanimo. Sa tanan nga nagasunod og nagapaminaw, labi na sa mga chapter president nga nagapahigayon sa mag-sponsor sa mga radio station kamo na niana ang among gipanimbaya dili na to mausa-usa tungod sa pagkadaghan ninyo.
o ang among pagpasalamat usab sa padayon nga paghatag sa inyong mga contribution para sa Palace Reconstruction. O ingon man di nato pagkalimtan ang ato ang hiniusang panagtigom nga atong gipahigayon katulo sulod sa usa ka tuig. Mao kini ang Marso 10, Agosto 19 o ang Disyembre 29 nga palaaboton. Busa gihangyo ang mga kaigsunan nga mga membro sa pagtambong ni ana. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-393-8768. Og ninihigayon na ihatag ko kamo sa pagpaila sa kaubang ibanghilista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan og mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Ug ako lang mga pagpasalamat og mga pagpangmusta sa mga membro sa pagtulong ng PBCM nga mo'y nagsuporta ning atong programa mga litong lamdag sa kinabuhi. Ug ako sa mga pagpangmusta sa mga Telebrico family nga mo'y nagsuporta sa butong Pinamongan, Cebu. Og ni karong higyo na mga kaigalaan og magigsunan, ako nga kamong ihatag sa kauban nga ministro. Kumusta usab kanyo mga gisunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyo gisuon Brother Mario Warlito Chabit magapagiguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nining tungura karon ako usab nga panimbaya ni Brother Macarayo kaumban nga mga ministro og ingon man usab ni Jisrael Macarayo Rome Camos o uban usab sa mga kaigsunan diha nga uban pa nga uli na hinganlan o ingon usab sa akong asawa si Susana Sabit uban sa akong mga anak. Aron sa pagbadayon mga kaigsunan aniya pa ang kauban nga ministro magapaila. Kumusta og mayo usab nga utukan natong tanan kini sab si Brother Cesar Pateo sa samang pagkaagay gapon magkikuban gapon uban sa mga kaigsunan nga mga ministro aron sa paghisgot sa inuntang tema karon nga atong paghisgutan ug ako na lang mga pagtimbaya diha sa gawas sa nasod Brother Nino do na may ato ang mga kaigsunan diha sa gawas sa nasod o kumusta na lang kanila hurot diha tanan o gilabi na gayo diha sa Cebu mga kaigsunan nato tanan kamo dili pwede nga tagsa-tagsaon kamo sa pangumusta tungod sa napakadaghan ninyo. O karon sa dili paglangan ni balik usab kamo ngadto kang Brother ni aron sa paghisgot sa mga tema. Ato na lang po dahil yung itimbaya po dahil Brad Cesar mga kaigsunan sa siya sa gawa sa nasod sa United States of America sa mga Amakiton and Hermias family sa gikan sa Alabama, sa Tennessee, West Virginia, and Maryland, United States of America. Nila ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, River Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemos, Nicky Hermias, mayong pagpaminaw. Atong igsoon po sa Cebu, Brad Cesar, Brother Nazarino Guardiana, ato sa mga gipatalingog. Ato sa mga gipapatalingog sa karon sa iyang pagpaminaw. Akong pamilya nasulod sa PBCM compound, akong asawa si Sinaida og sa akong mga anak. Ato day pod nga gikumusta ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Dili na to siya makauban karon kay dunay sa importante nga giasikaso basta kita lang ang gitahasan dinhi para sa paghatod sa mga kamatuoran. Dinhi higayon na mga kaigsunan ang atong topiko karon nga paghisgotan atong ipadayon ang mga pagtubag. Daghan maning isyu nga gibuhian ning pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio nya tungod sa pagkadaghan dili man nato maato sa pagtubag sa usa lang ka oras. Pero dinhi higayon na ang atong hatag pagtagad kining importante kayong bahin sa atong pagtuki nining ilang gamitonon sa pagpabarog gyud nga nagpabilin para nila ang adlang igpapahulay nga Sabado. Unya ang ilang yung gamitonon ani nga bersikulo Brad Rini, Brad Cesar, Brad Mario para nga ilang ipabarog nga nagpabilin ang pagbantay sa adlang igpapahulay Sabado kini nakasulat sa Hebreanon 4:9. Dinhi nato karon tukion ug mo ni atong tagaag pagtagad kay sa atong dapit dinhi sa pagtudlo sa atong magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Senior mao atong gipailang katumanan sa Espiritu Santo nga gisupak pag-ayon ni Mitchell Bendilio ang kaning Sabado nga pahulay wala na ni bisan pa diha sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo atong gibasi kini sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo nga sila ang mga tinun-an niya og mismo nga atong Ginoong Jesucristo wa na pod magbantay sa pahulay nga Sabado mo nang ikapitong adlaw. Pero naman nagigamitono ng pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio nga mga hubad sa Biblia nga naay mabasa nga naay Sabado nga nagpabilin unya napoy mabasa nga hubad sa Biblia nga gingog nagpabilin ang ikapitong adlaw. Mga kaigsunan sa dapit sa PBC wa mi supak kun magisgot man tag
unang panahon nga naa ang kasuguan sa adlong igpapahulay Sabado gina og mao nang ikapitong adlaw. Ang amo nga dili uyunan nga pag-abot sa panahon sa atong Ginoong Kristo wa na ipapadayon ang pagbantay sa maong pahulay nga Sabado nga ikapitong adlaw. Pero niya ay pagtulunan sa ako nang gikaingon Seventh-day Adventist Church nga ang usa sa iyang tigpamaba mao si Mitchell Bendilio nga yag yung barugan og na mangugat gid sa niini nga nagpabilin gid daw ang adlaw Sabado nga adlaw igpapahulay. Og atong ipabati ang iyang tingog kay dinhi magbase og among ipasikad ang among pag-counter nga kinsabay na sayop sa paghubad o kinsay na husto. Si Bendilio pa istoryahon, kami na sayop. Pero kami po pa istoryahon, ang iyang gigamit nga mga bersyon na sayop sa paggamit nga nagpabilin ang pahulay nga Sabado ikapitong adlaw. Yato sang ipabati ang tingog daghan maning iyang mga gipang suporta nga versyon sa Biblia ang 4:9 sa Hebreanon. Pero sa pagdaginot ato lang sigurohon ang pipila sa mga bersyon labi na ning gamit niyang bag-o nga bersyon nga gitawag New Testament Pinoy version. Unya ang uban dayon nga gipanggamit niya ato naman ang pabati nitong aging Domingo ato na putong gyapong kuhaon kutloon nato ang unod ato labi na tong Jerusalem Bible, ang Good News Bible. Unya napagigamit niya dayon nga kini ang pulong sa Dios. Nya atong ipabati sa Brad Cesar, Brad Rini og Brad Mario para makatagad ang mga naminaw nga mao gini ilang basyanan og dinhi ta magpasikad unya sa atong mga paghanay nga kini nasaypan niya sa paggamit. Nya atong paminawan ang tingog ni Mitchell Bendilio Pastor sa Sabadista. Now initak na mga kaigsuonan dili padugay nadunggan ninyo nga gusto gyud nilang lubagon og supakon ang nakasulat sa Biblia sa Hebrew 4:9. Matod pa nila ilag yung i-insist nga kanang Hebrew 4:9 ang ipasabot ni ana Espiritu Santo diha mo pahulay. Nya migamit sila Hebrew 4:7. Ato sa basahon ang Hebrews 4:9 ato naman ang gibasa sa niagi ato sa basahon sa Hebrews 4:9 sa sa Pinoy version New Testament atong tan-awon kay aron musaler gid ang ilang Espiritu Santo igsoon nga di na bagod si Tomas Ihinyo daw mabasa niangko na sila kay atong basahon Hebrews 4:9. Kaya nga meron pa rin pahingang ibibigay ang Diyos sa mga naniniwala sa Kanya kagaya ng pahinga na ginawa niya sa pangpitong araw. Pangpitong araw. Sa ato pa nag-mention gid siya ikapitong adlaw. Now, Hebrews 4:9. Okay. Okay. Atong nabati, ato lang gisiguro ang kining New Testament Pinoy version nga iyang gigamit. Unya sa wala pa gibasa, nag-ingon siya nga kami daw mga ministro nag-ingon nga kanang 4:9 sa Hebreanon, Espiritu Santo kuno na nga kapahulayan. Iyang gidirekta pag-istorya ba? Dili ra ba ingana ang among pagpamatuod? Kami mo inibungkag anang 4:9 nga matod pa niya nagpabilin ang Sabado o giingog ikapitong adlaw. Wa may mag-ingon nga diha sa 4:9 mabasa ng Espiritu Santo diha. Mga higalag makaigsunan nga mao ng kapahulayan. Conclusion mo na gawas nga nigamit siya sa New Testament Pinoy version, ang dugukan gyud niya nga version nga gamitonon paboritong gamitonon ni Mitchell Bendilio, kining Biblia nga hubad ni Manuel Yap. Atong ipadayon pagpaminaw ng iyang tingog. Nga paborito niyang gamitonon ang hubad ni Manuel Yap, ang 4:9 sa Hebreanon niya. Hebrews 4:9 gihapon. Ato ni kaning mga Hebrews 4:9 sa dual version si Buhano edition New Testament basa. Busa doon ay gibiling ng Sabado sa pahulay alang sa lungsod sa Diyos. Kaya ang misulod sa iyang pahulay lungsod sa Diyos basa. May pahulay usab gikan sa iyang mga buhat maingon sa pagpahulay sa Diyos gikan sa iyang mga buhat. Okay. Unsang adlaw ang gibilin alang sa katawan sa Dios? Adlaw Domingo, adlaw Sabado. Sabado. Unya gusto ko niya mga kaigsuonan nga iya kung ipaila ang iyang pagka magsusupak. Kaya kasamig lagi kay ang Espiritu Santo.
nga tiki lagi pod. Okay. So atong nabati ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista, sa paggamit niya sa hubad ni Manuel Yap ang duay version sa Latina Vulgata, New Testament. Nga ang 4:9 nagisgot nga nagpabilin ang Sabado nga pahulay. Unya sa New Testament Pinoy version ikapitong adlaw. O kato tong ipadayon, napagigamit niya tong ang pulong sa Dios, ikapitong adlaw gyapon ang gisgutan. Ang Jerusalem Bible, 7th day or ikapitong adlaw gyapon ang gisgutan. Ang Good News mao gyapon 7th day or ikapitong adlaw ang gihisgutan. Sa among pag-ingon mahigalag mga kaigsunan, ang 4:9 sa hubad ni Manuel Yap nga among gisupak tungod kay kining maong hubad sa Biblia gitawag kining paraphrase. Og maghisgot tag paraphrase, tanaw nato sa Merriam-Webster Dictionary. Pabor ko naman Brad Cesar, Brad Rini, Brad Mario ang dictionary nga para pagsusi nato sa kahulugan sa paraphrase ang Merriam-Webster Dictionary. Ginguna, noun, a restatement of a text, passage, or work giving the meaning in another form. Kini daing paraphrase naghatag og kahulugan sa lahi nga porma. Unya sa iyang synonyms, different word but the same in meaning mo ng synonyms, gingon na sa pagpayag rewarding, translating. Unya example sa noun, this is just a paraphrase of what he said, not an exact quote. Ang paraphrase naghatag kahulugan sa lahi nga porma, unya gingon po dayon dili sibo ang pagkutlo niini. Mao nang giingon mi nga kanang 4:9 sa Manuel Yap nga bersyon, ang duay bersyon sa Latina Vulgata, paraphrase dili sibo ang pagkutlo. Nakabasa lang diha nga naipahulay kay sa ubang hubad na pahulay man atong nang mabasa karon. Giansiran dayon ni Manuel Yap og ingog Sabado. Karon, ang paggamit niya dayon, Brad Rini, dagandagan man siya sa mga laing bersyon. Dili man po ikalimo dinoon, kay naa manggid po sa ilang libro nga gisulat ni Ellen Goldwhite, Brad Rin, nga doon nagipagkumpara. Gani, ato po nang gidawat, kay mo man po ang prinsipyo nato nga mga ministro nga gitudlo ni Master nga ang kasulatan, itandi sa laing kasulatan. Naabagyod sa ilang libro, Brad Rini, nga ang ilang agalon o ang founder ni Mitchell Bendilio nga si Ellen Goldwhite nagpahayag yun nga ang kasulatan kinahanglan itandi sa laing kasulatan, Brethren. Doon na gyud, Brother Rone, o kining ilang basaon ato kining gidawat tungod kay mo may tinuod nga kining ilang basaon Steps to Christ, sinulat ni Ellen Goldwhite nga kinahanglan ang kasulatan itandi sa lain nga kasulatan. Dinhi sa page 60 nagaingon, Scripture must be compared with Scripture. Sa atong pinilungan, ang kasulatan kinahanglan itandi sa lain nga kasulatan. Busa, wa mi musupak pod sa pagdagandagan niya nga ang kasulatan itandi sa lain kasulatan. Scriptures must be compared with Scriptures. Muna nga doon na siya gigamit nga bersyon sa Biblia, ang Latina Vulgata Sabado, ang gisgotan sa 4:9 sa Hebrewanon. Sa ubang hubad, ang pulong sa Dios, Jerusalem Bible, Good News, na dina ang 7th day or ikapitong adlaw. Di man na to lugar na manigar kay na amang gigamit. Unya, sa sistema nga ang ubang hubad nga naang ikapitong adlaw, kung aniya na to ang pagtulunan sa Iglesia Katolika, usa sa ilang depensor din na nga mao si Gilbert Dondoyano, wa niya supaka kanang bersyon nga nagpabilin ang ikapitong adlaw. Pero dili sila moyon nga ang ikapitong adlaw niya na mao ang Sabado. Sa rason nga kining bahina sugato ng ipaibabaw sa pagbasa nagtudlo manggod og laing adlaw. Na kung nagtudlo og laing adlaw, how come nga Sabado gyapon ang giingon sa 4:9 sa Hebrewanon? Busa sila ang mga depensor sa Iglesia Katolika, ilang gidawat ang ubang hubad sa Bibliang ikapito nga nagpabilin, pero dili Sabado ang ilang pagdawat nini kundi adlaw ng Domingo. Kay ari man pud sila mokwintada sa unang adlaw maong Lunes. Kung nagpintahon di muna mosumada man nga ikapitong adlaw Domingo, maman na pud ang ilang pagpahulay or pagsimba sa mga Iglesia Katolika, mga minahal nga tigpaminaw. Muna diha, pero
Ang rason, nganong bisan sila dili mo dawat nga Sabado na. Una-una kami dili mi mo dawat nga kanang 4-9 Sabado na. Tungod kay kun ato kanang ipaibabaw sa pagbasa sa bersikulo 7 ngadto 8 nagtudlo og laing adlaw. Munang di gid mo sumada koy laing adlaw, another day, ngano mang Sabado man nga another day man ang gigamit. O di ba? Munang mga Katoliko di sila muuyog Sabado na. Kung naa may ikapito nga adlaw nga nagpabilin ang ila Domingo. Pero sa PBCM di po na mo sumadag Domingo kay wa man na masulod sa adlaw sa semana ang giingon nga nagpabilin nga kapahulayan niya. Atong basahon ang iyang Jerusalem Bible. Kay gamit-gamit niya kay naa man laging 70. Ang Jerusalem lang atong gamiton. Ang good news mao ra mangyapon 70 mangyapon. Unya ang pulong sa Dios ikapitong adlaw. Adita sa Jerusalem Bible nga gigamit-gamit ni Mitchell Bendilio. Pero akong ipaibabaw sa bersikulo 7 ngadto sa 8 sa kapitulo 4 sa Hebreo. Niya, Jerusalem Bible, gingon. God fixed another day at today. When He said through David in text already quoted, if you only would listen to Him today, do not harden your hearts. If Joshua had led them into this place to rest, God would not later have spoken of another day. Nagisgot og another day, laing adlaw, nagtudlo ang Dios pag-usab og laing adlaw ginguna karong adlaw. When He said through David in text already quoted, if only you would listen to Him today, do not harden your hearts. Kung madunggan nimo nang tinguga karong adlaw mo nang gingon ang laing adlaw nga gitudlo sa English another day karong adlaw dunay tingog nga madungog niana nga sadyang madunggan ang tinguga dili daw ipagahi ang kasing-kasing sa mga tao. Ang gigamit, another day. Dili, the same day. Ay kung the same day, mo sumada nga pag-abot sa 4-9 Hebreanon, aw, Sabado, kay Sabado man ang natudlo sa unang kapahulayan. Pero sa diyang nagtudlo og laing adlaw, pabilin bagyapong Sabado na. Una-una ako ninyo na, labi na mga membro sa Sabadista nga naminaw. Napagamit og another, haron sa pagpriba nga dili gina the same day kay ang another gihatag gyapon ang definition niya na sa Merriam-Webster Dictionary. Another gingon sa pagpahayag sa Merriam-Webster Dictionary atong basahon ang word nga another, adjective different from the first, gingon dayon sa pagpahayag different from the first, consider unsa paghihatag sa pagpahayag dinhi sa word nga another, different from the first or present one. Lahi ni anang nag-una o kasamtangan nga usa. O kay lahi ng pulong another, dili gid na siya magpabilin nga or the same. Lahi ang the same, lahi ang another. Another different from the first. Namo nakitaon mo unsaon pagpabilin sa adlawng Sabado nga gigamit ang termino another day, lain nga adlaw. Karon Brad Cesar, arita sa pagpahayag. Tungod kay nigamit siya sa mga nagkalaing-laing bersyon sa Biblia, tungod kay naa sa ilang prinsipyo, gisulat po sa libro ni Ellen Goldwhite, ang Steps to Christ, Scriptures must be compared with the Scriptures, gamit po tag lain po nga bersyon sa Biblia, sa pagpamatuod, nga kining gisgutan sa 4:9 sa Hebreanon nga giansiran ni Manuel Yap sa iyang hubad nga duay bersyon Latina Vulgata nasaypan tungod kay sa ubang hubad ang gipasabot ni ana nga nagpabilin nga kapahulayan dapit ang gisgutan ni ana busa tungod kay dapit man ang gisgutan ni ana dili adlaw nga nasulod sa semana kana mga mahal nga tigpayon. Asang pruiba Brad Cesar nga atong mabasa aniya din ni Brad Ronnie, atong basahon kining Hebreanon sa iyang kapitulo 4 bersikulo 9, pero ang akong basahon kining Biblia nga ang buhing pulong. Sa English pa na The Living Bible. Oo, The Living Bible. Pero Cebuano lang atong gamiton. Oo, ang Cebuano may atong basahon. Ang Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 9, ingon ini ang nakapahayag sa Biblia. Busa adunay hingpit nga pahulay nga naghulat sa katawhan sa Dios. Okay.
sumala sa atong nabasa. Okay. So na ang Doon na gingon- daw hingpit nga paulay nga naghulat sa katawhan sa Dios. Okay, so nabasa nimo ang gigamit nga pagpahayag nato nga 4:9 sa The Living Bible nga matud pa sa pagpahayag sa maong hulad sa Biblia nga The Living Bible pero Cebuano version nga gigamit sa pagbasa mga mahal nga tigpaminaw matud pa sa nabasa ni Brad Cesar kaubang ministro nga imong gibasa Brad Cesar kung balikan mo sa pagbasa. Ingon na kana dinhi busa adunay hingpit nga pahulay nga naghulat sa katawhan sa Dios. Basig makaingon mo wala man lagi dihay dapit. Ya atong ipaibabaw sa pagbasa Brad Cesar sa bersikulo 8 para makuha nato ang pagpakisugod na lang Brad Cesar sa bersikulo 7 ngadto sa 8. Akong sugdon sa bersikulo 8 ngadto sa 9 ingon. Bisag sugod Kining sa city. bagong dapit Sugod sa city Brad Cesar. o sa city lang para klaro gyud kayo Brad Ronnie, no? Lapos 8 ang pagbasa. Okay. Gingon ka na din apan naggahin siya og laing adlaw alang sa pagsulod ug ang maong panahon mauna karon iya kining gipahibalo pinagi kang Haring David. Sa daghang mga tuig human sa unang pagkapakyas sa tao sa pagsulod sumala sa mga pulong nga gikutlo nga nag-ingon. Karon kung nabati ninyo siya nga nagtawag ayaw pagahia ang inyong mga kasing-kasing bato kaniya. Kining bagong dapit pahulayan Bagong dapit nga kining bag-o ha nagingon din ni kining bag-ong dapit doon ay gitawag og bag-ong dapit nga pahulayan. Okay. Nga iyang gihisgutan wala magpasabot ni anang yuta sa Israel. So wala din ni sa Israel. Sumala sa itong nabasa nga gipanuluhan ni Josue sa pagsulod nila kay kun kana pay gipasabot sa Dios dili na unta siya maggaingon o moingon karong adlaw gingon din ni isip maoy panahon alang sa pagsulod busa sa bersikulo 9 dayon adunay hingpit nga pahulayan nga naghulat sa katawhan sa Dios. Deklaro kayo sa pagpahayag sa Biblia nga dapit ang gisgutan og sa ubang hubad laing adlaw nga gitudlo sa Dios ang karong adlaw pero sa hubad sa The Living Bible Cebuano version bag-ong dapit sa kapahulayan o pagingog bag-ong dapit dili na mao. Wagid masud sa adlaw di ba Brad Cesar? Okay. Gawa sa The Living Bible nga gibasa mo Brad Cesar niya tay Bibliang gitawag the New Living Translation Holy Bible. Basahon ko ang Hebreo chapter 4 verse 8 gingon sa pagpayag. Ang 8 lang atong sigurohon gingon. This new place of rest was not the land of Canaan where Joshua led them. If it had been, God would not have spoken later about another day of rest. Sa version nga itong gigamit, may scriptures compared with scriptures man, ang kasulatan, itandi sila ang kasulatan, nagpayag po ng ubang version nga kanang kapahulayan nga gisgutan na ana sa bag-ong dapit mga higalag, mga kaigsunan. O dili na nagbinsiyog adlaw, bag-ong dapit or new place, mga higalag, mga kaigsunan ang gipasabot ni ana sa gibasa ta sa nakasulat sa Biblia. Unya, sa pag-ingon sa pagbasa sa Biblia, giingon, kung basahon ta ang city ngadto sa Otsos Hebrewanon, sa pagpayag, anin ako basahon sa Tatak 70 Adventist Holy Bible, ang Hebreo chapter or kapitulo 4 versikulo 7 ngadto sa 8. Nagtudlo siya pag-usap og usa ka adlaw ang karong adlawa. Diha sa iyang pagsulti pinagi kang David sa nakalabay na ang dugayng panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Karong adlawa inig kadungog ninyo siyang tingog timanantap kining karong adlawa mo ni siya ang gingon gitudlo sa Dios nga laing adlaw. Nagtudlo siya pag-usap og usa ka adlaw ang karong adlawa. Diha sa iyang pagsulti pinagi kang David karong adlaw
Inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Kay kung si Josue nakahatag pa kanilag paulay, ang Dios dili na lang unta magisgot pa og laing adlaw. Sa among pag-ingon nga kini pala abuton o sa katagna kini mga hikalag mga kaigsunan nga paggisgot na kanang karong adlaw nganong ningon migtagna tungod kay dunay tingog ana nga madungog. O magisgot tag karong adlaw mga hikalag mga kaigsunan, usa man na kay akto man na. Pero sa among pag-ingon nga dili na sulod sa simana nga adlaw kay palaabuton ka na kay tungod sa gamit nga termino karong adlaw inid kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghaya ang inyong mga kasing-kasing. Pero sa pagpruiba gyud nga kana siya palaabuton og wa pa gid na matuman sa pagsulti ni apostol nga si Pablo, palaabuton na busa nasaypan nga Sabado na. Kay kung Sabado na dili na palaabuton. Pero kay palaabuton man kana busa dili gid na adlaw nga nasuod sa semana, labi na gyud nga adlaw Sabado. Niya man tay Biblia ang Contemporary English Version. Kusog mo gamit ini si Mitchell Bendilio. Basahon nako. Ang Hebreo chapter 4 verse gingon sa pagpahayag dinhi sa verse 9. Gingon sa pagpahayag dinhi sa verse 9 sa maong hulad sa Biblia ang Contemporary English Version gingon, but God has promised us a Sabbath when we will rest, even though it has not yet come. Balikon ta sa pagbasa. But God has promised us Sabbath. Kining Sabbath, dili man ni direktang imong ang tsirag Sabado, kaya ang gipasabot sa Sabbath, basahon nimo na sa mga dictionary, rest ang gipasabot niya na. Matod pa din niyo. Kung balikan ta, but God has promised us Sabbath when we will rest. Nga nagsaad ang Dios og pahulay nga din kita mo pahulay. Even though it has not yet come, bisan pa man kung kini wala pa mo abot og Sabado na, ngano mang palaaboton mang Sabado man na may natudlo. Ditag na nga sa pagbayag niya na wala pa matuman ngano kay dunay tingog niya na nga madungog nga kun madunggan ang maong tingog sa pagpahayag sa Biblia dili ipagahi ang mga kasing-kasing sa tao. Munang ningon migtag na palaaboton na. Munang sa Biblia nga mong gigamit po, even though ang Sabat nga gipahayag nga diin na ang pahulay, even though nga pagpahayag sa Biblia, it has not yet come. Wala pa kini matuman. Wala pa kini muabot. Kaya gigamit come. Gingon no? Sa pagpahayag sa Biblia, even though it has not yet come. Bisan pa kini, wala pa muabot. Di pala abuton, basta nasaipan ang maong hubad sa Biblia nga gigamit ni Mitchell Bendilio ang Latina Vulgata nga hulad ni Manuel Yap, mga higalag, mga kaigsunan. Karon Brad Rene, sa pagbayag sa Biblia, kung atong basahon ang ilang tatak 70 Adventist nga Holy Bible ang 4.9, tingala ta nga nang wa ni gamita po ni Mitchell Bendilio nga kugi man kayong mag-compare sa mga kasulatan niya ilang gitatakan og 70 Adventist Holy Bible ang 4.9 wa gamita. Basahon daw nato brethren ang 4.9 sa Hebreanon sa ilang tatak 70 Adventist. Kung unsa gipahayag, unsa ang pagkasultik, unsa ang paggagamit niya. Anya ni Brother Rene atong pagbasahon dinhi sa Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 9 ug atong pagbasahon nga Biblia atong ipabor sa ilang Biblia kaning 70 Adventist Holy Bible na gaingon. Busa nagapabilin pa diay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Ang gigamit nga termino Brother Rene, kapahulayan. Kapahulayan. Wala ing nagsabado, wala ing ikapitong adlaw or 70. Kapahulayan lang. Ug basahon ta na sa English version, gingon na sa pabor gyapon nato. Tatak 70 Adventist Holy Bible sa English nga version. There remaineth therefore a rest to the people of God. Sa to pa kapahulayan, rest kapahulayan. Karon sa pagsusita karon Brad Cesar sa Biblia. Kung balikan ta pagbasa ang gibasa ko kaganina ang Hebreo 4 nga kapitulo bersikulo 6 ug 8 paliog ko para kuhaon ta ang punto niini. Ani diri
Brother Ronnie, ang Hebrehanon, Kapitulo 4, Kapitulo 4, versikulo... Isulod dayon sa versikulo 6 ngadto sa 8. Okay, dinhi sa akong basahon ang Hebrehanon, Kapitulo 4, ngadto sa 9, isugod na to sa versikulo 6 para mahatag yun ang hustog yung sistema sa pagpadayag. Ingon din niyo, busa, sanglit aduna may pipila nga nagpakasulod panini ug sanglit kadtong mga gikawalihan kanhi sa mayong balita wala man nagpakasulod niini tungod sa ilang pagkamasupilon. Nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Ang karong adlaw diha sa iyang pagsulti pinagi kang David sa nakalabay na nga dugayng panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Karong adlaw inikadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagaya ang inyong mga kasing-kasing kay kun siswi nakahatag pa kanilag pahulay, ang Diyos dili na lang unta maghisgot og laing pang-adlaw. Busa, nagpabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Muna among gingon mga higalag mga kaigsunan nga ang 4:9 kapahulayan ang gigamit sa version nga Seventh-day Adventist Holy Bible. Unya sa gigipaibabaw ta sa pagbasa kagiansiran sa ubang hubad Sabado ikapitong adlaw di mo sumada tungod kay sa rason nga gibasa sa kaubang ministro matod pa kung balikan ta sa pagbasa ang city nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw ang karong adlaw diha sa iyang pagsulti pinagi kang David sa nakalabay na ang dugayng panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Karong adlaw mga among giingon kaganina inig kadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Unya ang komentaryo ni Mitchell Bendilong pastor sa Sabadista niini mga higala kabalo mo iyang gibuat-buat nag istorya nag-ingon kuno mi nga kini kunong city og 8 sa kapitulo 4 sa Hebrehanon matod pa niya nga kini ba kunoy tingog sa adlaw o matod pa niya iyang gipakasayop minini nga dili daw ni Espiritu Santo. Unya nasayop kuno mi sa among pagsumpay-sumpay ni ato sang paminawon ang iyang tingog kay aron nga ato dayon i-review kung giunsa niya sa paghatag komentaryo sa among pag-ingon nga kini siya ang sitig 8 naa dinhi nga among giingon nga kining tinguga nga mabati unya pag-abot anang panahona niyanang bag-ong dapit nga gisgutan sa Biblia nga naang kapahulayan Espiritu Santo nga tingog ang madungog nini pero unsay supak ni Mitchell Bendilio atong ipabati ang iyang tingog. Nya tanawa. Ang pahulayan makadungog mo sa tingog sa adlaw. Kanang adlaw diha kanang kapahulayan diha Espiritu Santo. Ambot og asa nagtuon. Ambot daw og asa mi nagtuon kana kunong kapahulayan din na Espiritu Santo tingog sa adlaw. Wala ba may mag-ingon nga ang adlaw mo'y mutingog diha atong ipadayon sa pagpaminaw. Mo na lagi maghimuhimog istoryang wa magkadimao ba. Wa may mag-ingon nga ang mutingog mao ang adlaw. Niyan ang adlaw nga gitudlo sa Dios laing adlaw ang karong adlaw dunay tingog nga madungog. Dili kay tingog na sa adlaw. Ato ipadayon. Hebrews 4:7 atong basahon na po Hebrews 4:7 basig ni aday basig masulagmaan nga naa ni Espiritu Santo dinhi. Basin daw kunog masulugmaan kuno namo nga kining city og 8 sa Hebrehanon 4 na Espiritu Santo. Osmo namo wa pod mi mag-ingon direktang mabasa dinhi. Among giingon nga kana Espiritu Santo do na mi sumpay ni ana. Ato nang susyolon nga kamo mahilig ra ba mog sumpay-sumpay pod ato ipadayon. Kay ang Hebrews 4:7 ang sumpay ana sa Hebrews 3. Gabuot-buot og sumpay. Asa pa? Bot-bot ko tag sumpay. Yandam brad siya sa danang ilang basahon nga sila po dunay pagsumpay-sumpay pod ato ipadayon. Ni mo mabasa. Munagi nimo imong amahan. Hebrews 4:7 basa. Nagtudo siya pag-usab og usa ka adlaw ang karong adlaw.
Diha sa iyang pagsulti, pinaagi kang David sa nakalabay na ang dugay panahon sa mga pulong ang ikutlo sa unahan. Karong adlaw, ini kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Kansang tingog ipatali, kansang tingog na kinahanglan sundon, paminawan, di magpagahi. Tingog sa adlaw na ipapahulay. Ay nausa mo po yung taong magtuon po ta grammar. Karong adlaw, ini kadungog ninyo sa iyang tingog. Sa ato pa kanang karong adlaw, muna ini tingog. Atong labati, nasay pa niya. Kay matod pa niya kanang karong adlaw inig kadungog ni siyang tingog. Ang adlaw dahil ni tingog, nasay pa na nimo. Tungod kay wa may mag-ingon nga kanang ang adlaw mo'y mutingog dil kundili kanang gitudlo nga usa ka adlaw nga gitawag another day nga kanang another day mao nang today karong adlaw na ay tingog ni ana nga madungog. Unya, pag-ingon nimo nga nagsumpay-sumpay mi sa Hebranon 3:8, nasay pa na namo tan-awon tani karon. Kung mo bang pagsumpay na sayo. Brad Cesar, kini ba sila aduna ba po'y pagpahigayon nga kinahanglan nga ipadawat ang sumpay sa mga pulong nga nakasulat sa Biblia kung sa po ilang pagpamugat sumala sa pagpahayag ni Ellen Goldwhite sa ilang basahon mahitungod nga ipadawat ang sumpay sa pulong nga nakasulat sa Biblia. Basahon talang kini ilang basahon, Badrone, kini mga hitabo sa katapusang panahon. Sulat kini ni Ellen Goldwhite. Dini sa pahina 138, ingunin nga atong mabasa. Ang pamagi ni Kristo, mao ang pagwali sa pulong, ug ang pagtabang sa mga nagaantos pinagi sa mga milagro, sa pagpangayo. Apan, gipahimangnuan ako nga dili pa kita makahimo niini karon kay si Satanas magpakita pa sa iyang gahom pinagi sa paghimo og mga milagro. Brad Cesar, bisag ang punto na lang sa dapit sa ubos nga basahon ang imong dire na lang ta sa ubos para madali gingon din niyo. Ang katawhan sa Dios dili makakaplag sa ilang kasiguruhan sa pagbuhat og mga milagro kay si Satanas magtumo-tumo sa maong mga milagro. Okay, Brad Cesar, sa ubos lang nga bahin sa maong basahon, Brad Cesar. Dayon, ang Biblia, dili gayud malabwan sa mga milagro. Okay. Ang kamatuoran kinahanglan tun-an o tingkayon, ingon nga natago nga bahandi, manindot nga pagpahayag, dili mahatag gawas sa Biblia, kupot sa pulong, dawata ang nasumpay nga pulong nga makapaalam sa katawhan ngadto sa kaluwasan. Dawaton daw ang nasumpay nga pulong para daw kini makapaalam sa mga katawhan. Karon, kay ningon mas Bindilyo, nasayop kuno mi, kay giparis o gisumpay kuno namo ang Hebreanon Kapitulo 3, versikulo 7-8, gikan sa Hebreanon Kapitulo 4, 7 ug 8 nga naggisgot diha, karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahiya ang inyong mga kasing-kasing sa among pagingon tingog ni Espiritu Santo, pero di siya mauyon niini kay nasayop kuno kami. Bueno, kung nasayop mi sa among pagsumpay, ang mahitabo makapalamlam. Kay mo magipayag silang basahon, Brad Cesar, nga dawat sa nasumpay nga pulong para makapaalam. Kung nasipyat ta, dili makapaalam, makapalamlam. Pero kung kini si Bindilyo gani mo'y nasipyat, sa iyang pag-ingon nga nasayop ta, ay mauning tawhana mo'y nakapalamlam. Natanahon ta og makapalamlam magyud ni Brad Mario sa Biblia. Nasayop ba ta sa atong pagsumpay, sa atong pag-ingon nga ang 4:8 sa Hebreanon nga tingog nga madungog nga dili pagahi ang kasing-kasing sa tao. Ang tingog mao kana ang tingog sa Espiritu Santo, Brad Mario, sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, Brad Ronnie, oo. Gingon din is pagpahayag sa Hebreanon sa iyang kapitulo 3 bersikulo 7 sa 8 gingon sa pagpahayag gingon. Busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, karong adlaw ini kanuog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paggahiya ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsufil nila bato kanako sa adlaw sa
panulay didto sa kamingawan. Nasayop ba mi mga higalag mga kaigsunan sa among paggingon nga kanang 4:7-8 Hebranon tingog na sa Espiritu Santo? Wa mi mag-ingon nga nay adlaw nga motingog. Wa mi mag-ingon nga tingog na sa adlaw igpapahulay. Wa pod samot. Kundili kanang adlaw karong adlaw nay tingog nga madungog ana nga dili ipagahi ang mga kasing-kasing tingog sa Espiritu Santo. Gibasa namong sumpay Hebreanon 3:7-8 naa dinhi mabasa busa giingon sa gisulti sa Espiritu Santo. May gisulti, may gipamulong sa ato pa, may tingog asa gikan sa Espiritu Santo unsa gipamulong. Karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog asa nagikan nga pagkutlo tuwa sa Hebreanon 4:7-8 karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing ingon niadtong pagpangsupin nila bato kanako. Unya wa may makasumpay. Wa ba mi makasumpay bindilyo? O nakasumpay mi. Busa kung nakasumpay mi, ang inyong basaw nag-ingon, kini makapaalam ba sa dawato ng sumpay. O di ang among gibuhat sa pagpahibalo, nga kanang nakasulat sa Biblia, nga gitudlo, nga usa ka adlaw, gitawag another day, laing adlaw, nga may tingog nga madungog, tingog sa Espiritu Santo. Og nabasa sa Biblia. Brad Mario, sundan ta ka sa pagpayag sa Biblia, giingon man, nga kanang adlaw inig kadungog sa inyong tingog ayaw pagahia ang inyong mga kasing-kasing ay ang tingog nga madungog tingog sa Espiritu Santo unsa man diay kining adlaw Brad Mario kun moabot na kini nga adlaw nga wala masulod sa adlaw sa semana kundi panahon palaabuton nga wala pa moabot gani ni sa pagsulti ni apostol nga si Pablo sa ilang kapanahonan unsa diay ning adlaw Brad Mario sumala sa pagpahayag sa Biblia. Sumala sa Biblia dinhi Brad Rooney sa nakasulat sa basahon sa ikaduhang Korinto sa iyang kapitulo 6 versikulo 2 gingon dinhi sa pagpahayag kay siya nag-ingon sa panahon nga gikahimutan ikaw akong gipatalinghugan ug sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Tan-awa karon mauna ang adlaw nga gikahimutan. Tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Sumala sa pagpahayag Brad Rooney. Napaka-importante di ay Brad Mario, Brad Cesar, Brad Rini kining adlawag mo abot na ni kining gingog karong adlaw nga may tingog nga madungog niya na nga sa atong nasusi tingog sa Espiritu Santo misulti ang Espiritu Santo. Importante kinig mo abot kini mga higalag mga kaigsunan kay tingog or adlaw kini sa kaluwasan. Di na plasta na namo sa Biblia. Wa may mag-ingon Mitchell Bendilio nga kana siya ang 4:8 matod panimo giagi panimo kunay pangutana matod panimo nasaypan tungod kay matod panimo ang among Executive Vice President anak man lagi daw sa Espiritu Santong pike pero mao ra po ni imong ginganlag pike nga mao'y nakapapaka sa imong mga rason di ka mauwaw ana pero unsa man gud magpabaga naman ang kastaong tungod kay nagdawat man kung kag sweldo din sa imuhang pagkapastor sa Sabadista. Lahi naman kanamo mga ministro nga wa may giafter din nga suhol kundi among kaugalingon nga pagpaningkamot nga wala may giafter nga suhol. Muna nga kung ikaw mangugat bisag nagkasinayop na magpabilin gyapon tungod kay gihimo nimong panginabuhian tungod sa suhol nga imong gidawat. Tinuod mo na tinuod adlaw dinis kaluwasan mga higalag mga kaigsunan inik abot niya ng adlaw nga gitudlo sa Dios pag-usap. O balikan ta sa pagbasa Brad Cesar ang pagpahayag sa Biblia giingon man sa Hebreanon 4:7-8 matod pas 8 kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay ang Dios dili na lang unta maghisgot og lain pang adlaw ang pangutana. Ang laing adlaw wala kini tudlo ni Josue kay kung nagtudlo pa daw si Josue nakatudlo pa daw si Josue matod pa kanilag pahulay ang Dios dili na lang unta maghisgot og lain pang adlaw wala ni matudlo ni Josue ang laing adlaw or another day pero pangutana Brad Cesar sa Biblia doon na ba'y gitudlo o doon na ba'y gipaluap si Josue nga pahulay pero ang pahulay nga iyang gitudlo dili katong gihisgutan laing adlaw sumala sa pagbayag sa Biblia wala gyud makatudlo si Josue og laing adlaw kundi ang gisgutan dinhi sa iyang basahon ang Josue kapitulo 22 bersikulo 1 ngadto sa 5 maog hapon tong balaod ni Moises nga maoy iyahang gihimo
iyang gi-follow up. Nga mo iyang gi-follow up. Wa siya magtudlo og laing adlaw. Magisgot tas balaod ni Moises Brad Sisa na diha ang napulo ka sugo nga nasulod ang ikaupat nga kasukuan ang adlaw igpapahulay. Mao toy gi-follow up og gipatuman ni Josue. Oo. Aniya basahon ni Josue sa iyang kapitulo 22 bersikulo 1 ngadto sa 5 na ingon. Unya gitawag ni Josue ang mga Rubinhanhon ug ang mga Hadhanon ug ang tunga-tunga nga banay ni Manasis. Og mingon kanila, natuman ninyo ang tanang mga gisugo kaninyo ni Moises, ang alagad ni Jehova, ug kamo nagpatalinghog sa akong tingog sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Wala ninyo biyae ang inyong mga igsuon. Niining daghang mga adlaw hangtod niining adlaw, apan nagtuman kamo sa gitugon sa sugo ni Jehova nga inyong Dios, ug karon si Jehova nga inyong Dios naghatag og pahulay sa iyang o sa inyong mga igsuon, mingon sa iyang gisulti kanila. Busa bumalik kamo ug umadto kamo sa inyong mga balong-balong ngadto sa yuta ug inyong napanag-iya nga gihatag ni Moises ang alagad ni Jehova sa unahan sa Jordan, matud pa ni Josue. Magtamod lamang kamo, matud pa ni Josue, pag-ayo sa pagbuhat sa sugo ug sa balaod nga gisugo kaninyo ni Moises nga alagad ni Jehova, sa paghigugma kang Jehova nga inyong Dios ug sa paglakaw sa tanan niyang mga dalan ug sa pagbantay sa iyang mga sugo ug sa pagpakig-ipon kaniya ug sa pag-alagad kaniya sa bug-os ninyong kasing-kasing ug sa bug-os ninyong kalag. Busa si Josue nakapagpaluap og nagtudlo sa pahulay, kadtong pahulay nga matud pa sa pagpahayag nga gihatag ni Moises ang alagad ni Jehova, matud pa ni Josue, magtamod lamang kamo pag-ayo sa pagbuhat sa balaod og sugo nga gisugo kaninyo ni Moises ang alagad ni Jehova. Kadtong pahulay nga anaa kang Moises, mao toy natudlo og gi-follow up ni Josue. Pero ang pahulay nga gitudlo, matud pa katong giingog laing adlaw ang karong adlaw, wala to matudlo ni Josue, mga mahal nga tigpaminaw. Karon sa Biblia, ang Hebreonon 4:9 sa ako nang gikaingon sa ubang hubad, pahulay na ang gisgutan, or sa English rest. Rest sa English, pahulay sa Cebuano. Unya, dili sa tanang panahon nga pagka makabasatag pahulay atong konklusyonan nga Sabado or ikapito. Tungod kay sa Biblia, ang Dios gitawag usab ka nagkapahulayan sa tao. Asa ang prueba, Brother Rini, sumala sa Biblia? Anya din ni Brother Ronnie nga bisan mismo si Jehova kapahulayan dinhi sa Salmo kapitulo 37 bersikulo 7. Mo pahulay ka kang Jehova ug maghulat ka kaniya, dili ka makagul tungod kaniya nga nagamaswagon siyang dalan tungod sa tao nga nagapahanabo sa dautan ng mga paglalang. Busa sa atong nabasa, Brother Ronnie, nga si Jehova kapahulayan. Busa dili kay nakabasatag pahulay atong konklusyonan or atong ansiran sama sa pag-answer ni Manuel Yap Sabado o sa ubang hubad ikapito. Tungod kay sa Biblia, bisan pa ang Dios gitawag or ingon nga kapahulayan sa tao sa gibasa sa kaubang ministro sa pahayag ni Haring David, Salmo 37:7 nga kung sa English na gingon na Psalms 37:7, rest in the Lord and wait patiently for Him. Rest, pahulay ka diya sa Ginoo. Sa unang kisang Ginoo ang gipasabot, mao si Jehova ang gipahayag sumala sa nakasulat sa Biblia, mga higalag, mga kaigsunan. Karon niya pagingon nga among gingon nga palabuton kanang gingon karong adlaw, mga higalag, mga kaigsunan, tungod kay gibasa ta kaganina sa Biblia nga dunay tingog nga madungog niya ng karong adlaw. Unya sa atong pagkwintada, usa man nakaadlaw ng karong adlaw, pero sa kwintada sa Dios ang kanang usa ka adlaw ingon na sa usa ka tuig, ang usa ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Asa ang prueba, Brad Cesar, subala sa Biblia? Ya kana dinhi mabasa, Brother ni sa Ezekiel sa iyang kapitulo 4 bersikulo 6 giingon. Og ingon man sa diha nga ikaw makatuman nanini, ikaw mohigda sa imong tuo nga kilid og magadala sa kasalanan sa balay sa Huda. Kat-atan kadlaw ang tagsa-tagsa kadlaw alang sa usa ka tuig.
ako nagtudlo ni ana. So gipakita sa Biblia nga ang kapatan kadlaw gi equivalent kana sa tagsa-tagsa ka tuig sumala sa atong nabasa. Mao nang among giingon mahigalag mga kaigsunan nga palaabuton kanang giingog karong adlaw. Kay may tingog ni ana nga madungog sa ato nang nasusi tingog sa Espiritu Santo o kanang panahona nga giingog karong adlaw kana sa kaluwasan. Busa dili di ay nga ingon nga akto kana kay ang usa ka adlaw sa pagkwintada sa Dios ingon nga usa ka tuig. Ang usa ka tuig kung atong kwintahon 365 regular days og dunay leap year dunay 366 days. Gawas nga ang usa ka adlaw ingon nga usa ka gatos or usa ka gatos katuig mga hikalag mga kaigsunan. Unsa pa ang pagkwintada sa Dios brother ni sa usa ka adlaw kon sa Dios nga pagkwintada? Anya pa dinhi brother ni dinhi sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8. Apan mga hinigugma ayaw kamo pagpakabutan nining usa ka butang nga tinuod. Ngalang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. O kitaon mo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig. Kaganina sa 4 sa Ezekiel ang usa ka adlaw usa ka tuig. Unya naa pagyud nga mas gidungagan pagyud ang usa ka adlaw nga kwintada para sa Dios usa ka libo ka tuig. Busa dili na diha dahil matuman sa pagsulti ni Pablo, muligid pa ang daghang katuigan, muabot kanang tinguga nga kanang gingon tingog sa Espiritu Santo nga sa dihang madunggan dili ipagahi ang mga kasing-kasing. Unya sa gibasa ta kaganina sa pagpahayag sa Biblia sa Contemporary English Version sa 4:9 sa Hebreo sa gingon Contemporary English Version nga Biblia, palaaboton gina kay wa pa man matuman gingon sa pagpahayag, but God has promised us Sabbath when we will rest even though it has not yet come. Wala pa kini moabot sa pagpahayag ni Pablo. Di pala abuton, karon kinsay modala sa tingog Brad Mario sa Espiritu Santo nga inig-abot niya na nga kung madunggan na nila kanang maong tingog sa Espiritu Santo dili ipagahi ang ilang mga kasing-kasing. Kinsay gihimong kasangkapan Brad Mario? Kita gyud Brad Rooney ang gihimo kasangkapan ni aturong kapanahunan. Sumala sa pagpahayag sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12 gingon dinhi sa pagpahayag mga kaigsunan. Gingon, ug kanila gipadayag nga dili silang kogalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa mayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa kung kinsa mga tawo ang katumanan nga nagwali sa mayang balita pinagi sa Espiritu Santo, kami nga mga ministro sa pagtulundan sa PBCM nga gidumalahan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio nga ang nagtudlo kanamo mao nga mong magtutudlo nga mong gipailang katumanan sa Espiritu Santo, Master Tomas D. Eugenio Sr. Kining tingugan namo sa among pagsangyaw sa mayang balita pinagi sa Espiritu Santo, mao ni siya nga dili nato ipagahi ang atong mga kasing-kasing kun madunggan kini ninyo. Nga naman, tungod kay importante kini kay mao kining gisgutan sa Biblia, adlaw sa kaluwasan. Busa na saypan, nining pastor sa Sabadista ang paggamit sa mga bersyon sa Biblia. Mo nang ningon bitaw mi nga, kanang bersyon nga imong gamit para pres, dili sibo nga pagkutlo. Unya, sa pag-ingon, nimo bindilyo nga nagpabili ng adlaw ng Sabado, unya gingon pagyud nimo nga ang atong Ginoong Jesucristo sa mga nangligay ng labay nga mga programa sa Sabadista, hasta ang mga tinunan ni Kristo sa Sabadista dili kay mismo kining Biblia nga hubad ni Manuel Yap. Akong basahon sa Juan kapitulo 5 bersikulo 18 or bersikulo pagpahayag sa Biblia, Juan kapitulo 5 bersikulo 18 sa Manuel Yap gyapon nga hulad nga Biblia sa duay version Latina Vulgata. Busa tungod niini misamot pagpaningwag patay kaniya ang mga Hudiyo kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado kundili iyang nga gingon ang Dios nga iyang kagulingon niyang Amahan. Giunsa ni Kristo ang Sabado? Iyang gibungkag ang Sabado. Naunsaon man nga si Kristo Sabadista nga gibungkag man niyang Sabado. Naunsaon man po sa pagpahayag, unsa man po pagpruiba nga kanang 4-9 Sabado na nga si Pablo may nagsuwat ana, wa man sila manumbaling sa adlaw nga pahulay mao ng Sabado. Kolosas 2:16 sa Kristohanong katilingban, wa sila'y pagpanumbaling sa adlaw igpapahulay Sabado. Asa sila nakakat-on ang mga tinunan
nga sila si apostol nga si Pablo nga nang wa sila manumbaling sa adlang pahulay nga Sabado. O kaya nga itong Ginoong Jesucristo mo'y ilang nakita nga wala pod manumbaling o magbantay. Mo nang gibungkag ni Kristo ang Sabado nga adlaw. Juan 9:16 sa Kristohanong katilingban mao gyapon si Kristo giingnan sa mga pariseo dili gikan sa Dios kay wala siya manumbaling sa adlaw nga pahulay. Mao na siya mga higalag mga kaigsunan ang gigamit nga 4:9 nga atong gitagaag pagtagad nga Sabado sa hubad ni Manuel Yap nasaypan tungod kay sa pagpahayag sa Biblia si Pablo may nagsuwat anang Hebrewanon o di si Pablo na po'y nag-explicar nga wala sila manumbaling o magbantay sa pahulay nga kanang Colosas 2:16 og basahon na sa Easy to Read version nga Biblia sa footnote na dili ang giingon nga monthly dili pod ang giingon nga yearly kanang ceremonial Sabat ang gihunong kundi ang nasulod sa weekly o ikapitong adlaw ang wa nila panumbalinga. Busa wala mi magsayop sa amuang pag-ingon nga ang gigamit din bindilyo nga hubad na saypan. Busa, kung asa nga kapulay, mo nang niingon me. Nga kung ang Dios kapahulayan, mao siyo ba, mo nang ang conclusion sa 4:9, tungod kay may tingog nga madungog nga dili, pagahi, nagpabilin ang kapahulayan, diha na kapahulayan sa Espiritu Santo. Pero dili direkta sa 9 nga versikulo sa kapitulo 4, kung dili tuwas ibabaw, nagsugod ang istorya, conclusion nga nagpabilin ang kapahulayan. Huwag may lain, kapahulayan para na sa mga tao o sa Espiritu Santo nga dunay tingog nga manungog nga ang tingog nga manungog mga taong nagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Manginaot mi mga kaigsunan nga inyong nasabtan ang mga pagpasabot namo og sundi lang gyapon kami sa sunod Domingo na popo sa mga atong oras og sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. og sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini inyong igsoon Evangelista Brother Juan Danilo Mangalos ingon man sa kauban nga mga ebangelista o ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Kiniusab si Brother Mario Warlito Chavit. Kinusab si Brother Cesar Pateo, mag-ingon na lamang dagang salamat sa inyong pagpaminaw o sa pagtanaw o mag-uban kita sa sunod semana dinig hapon sa mga istasyonan sa DSKO TV5 o dagang salamat.